Sa kahilom, sa kakabiong, ako moduko sa imong atubangan. Ikaw ang magbubuhat sa tanan, Hashem, akong Elohim ug kahitasan. Sa hangin, sa kahayag, makita ko ang imong kamot. Sa matag ginhawa nga gihatag, imong gugmaw alay kahupot. Dili ako Israel, apan nimo gihapon. Anak ni Noah nga nagkatuo ug naglaom. Hashem, igumngon ka sa bugos kong kasing-kasing. Sa kalabog sa huna-huna, ikaw ang akong pasidunggan. Sa balaod na imong gihatag, ako magalakaw nga matinudanon. Hashem, dawat ang akong patay, sa imong presensya ko magpabilin. Imong balaod talang sa kalinaw, dili pagpasakit, dili paglimbong. Respeto sa imong balang alam, pag kinabuhi nga matarong kimpyo. Sa hustisya o sa kaluoy, imong kabubuto na mong sundon. Sa mata't adlaw sa akong kinabuhi, ang imong kahayag akong pilyon. Bisan sa kasakit o palipay, ikaw ra gihapon ang akong sa